Isunod mga adlaw, kumusta? Niyan sa tanitong nga andang tulamanon ko na ako'y pasultihon, no? Kiningalagan niyo sa kanya, sa to phone fiber, yung Morales, kumusta ka tanan? Asap, always say a prayer. Bueno, ang sa tampo ko ng tuhatagan, pagtagan may galapin na dakinis usa ka bana, nga magpatawag lang sa nga Pinong. Kini nga akong kahasol, mura ni siya usa ka dakong tanghaga nga nagtangag og dakong ganti. Daw tigmo-tigmo agokoy kay ugmar kita mag-asoy. Hatagi taon kong kalinaw, kini nagubot kong hunahuna. Bahin man kuning akong asawa, ug tinuroy bang nagduwa ni siya kayo? Naman ko mag-alaga sa simbahan, bata-bata ko pare diri sa mandapit. Unya, mo na yung mga panghitabo. Laura! Laura! Ti Laura, I need her. Ti Laura, I love her. Laura? Ay, nga lang ko ba niya pinungoy? Oh! Ano bang, wala ko man nagitangkig, oy. Sabay kitangkik, oy. Gibitin, tingali. Da parehas na pinong, tangkig, bitin, murag gihapon ng hayupa. Sawa. Kining mula ka ko ha, kay gipatawag ko ni Padre Castor. Ha? Unya, dugay ka pang mauli. Gabi na tingali kay may nagpista man ko sa bukid. Dadaw tingali ko sa pare. Aw, kun mo na, mula ko lang sa kukadihot. Oh, asa ba ka? Mula ka ko, magkabantay ko, mula ka sa ka. Unya, pag-usap mo ko din sa bahay, be. Gusto ka magmukmuk lang ko din, eh? Kuya, tug ka tagkwakdop o tagimtim baka ha. Pero asa man ka, ha? Ay da, SSS lang, kwet. Kung sa ba is? Suroy, sugbo. Ikaw yun, noise. As hina kay kag-utok, ay. Dili day GSIS. Ha? Ano sa GSIS? Ay, GSIS good. Ganahan sad ikaw soroy. Ay, ang buti mong pinunga ka. Ang tanang kabuang maanaag ka nimo. Manaasad kanim. Kuya, oy, ikaw no may jud kang musunod sa mga tunos pari da. Unsa man day? Naabot ta simbahan. SSS una ko ha? Or GSIS pa? Dili ka sa pag-ibig. Si pag-ibig, kanang sakop sa PhilHealth? Kana kung pag-ibig ka ng pag-ibig ko sa'yo, lapos buko-buko, mikatay sa atay, ug dayong kamatay, miyambak sa menteryo, misinggit I love you, Laura I love you too. Ay, lakaw na ay. Oy, Law, yun na, magpukumpisal na yung pare ug masapon. Kumpisal niya, ha? Oh, ano ko magkumpisal man ko? Huwag mo ko isa. Oy, Laura, way tao nga way sa ning kalibutana, ha? Kitang tanan ng isilang ta sa mundong ito, laking tuwa ang magulang mo. At ang tatay at nanay nila, ang kamay nimo, ang Ilaw, ay! ang ilaw, ha? Nakasa na ta pag isilang kita sa mundong ito. Way taong way sala. Kanang pagsige mo suroy-suroy, ngawa kay tumong, sa nana. Kanang mututo kay laki, gawas nako, sa nana. Kasabot ka ba? Oh, Oh, sa di ay na? uy, sa ka na. Pero dili na mortal sin, binyal sin na na. Mao nga kumpisalo niya. Ya, kanang mobalibad ka sa lawas ng kalipay, nga magtiayon mata, sa ka na. Unya, kanang pabor ko sa RH bill. Sa, sad na. Hapit ka na makasaan na. Pero kung musugot ka sa divorce bill, kana sa na gid na. Mangutan na kong Bradsok, ana ay. Ay, pangutanan lang. Oh, bisag adto pa ka mangutanan mo Senyor Robin Labajo o ni mo Senyor Esteban Binghay ba? Ay, sige na. Uy, kakapoy bit ni mo. Lakaw Ay, sige. na. Kay Uy. wala kausad ko. Uli din ha, kay mong pisal o niya ta. Doon nga natag pang pisal. Nahala, sige. Magunahon na pa ko akong sa. Sige. Mag-abot na tas na kong cross. Sa gamay lang. Hayot. Nagi ko mag-alaga sa simbahan. Bata-bata ko sa mong pari. Nga mo, bisag-asa mo lang ka ang pari, kuyog ko. Nahiblad ko kayo, nahipista, na magihumba. Unya, di gayon nga di pista, gilain ang pare sa kabay. Nya, kami sa laing bahay, kami mga sakristan. Pwerte na naman akong gutoma. Tupa na eh. Giagi mo na ng plato. Wapa mong yubi pakan-adre. Plato na yung pananaw na ko. Siyok na nitunggan ako sa kagutom. May silis parang yun hulya, nakakaon na. Pag yun. Kuyawan mo ko aniro na. Yun na. Ay, husto. Anay, padismular lang ko nga nakakaon. Na may toothpicks lamisa, manotpick lang ko. Kuha kong toothpick. Notpick lang ko, ano eh. Meron toothpick. Notpick na lang ko. Nya, sa Sunday ko resbitan na. Dismular ba? Nariran. Brad, nakakaon ka na? Unsa ma'am, ha? Nakakaon ka na ba? Nanutpik ka naman good. Hastilan, madam. O pa na akong kiki, pas mo na ko. Unya, pagkahuman og pagpakumpisal sa pare, nagkasulti mi si Padre Castor. Ay, magkabugat sa akong lawas. Kapoy kaayo. Human kang pangumpisal, re?
Oh, maupag-ipag humantaw. Maong bugat kaya akong lawas. Nganong bugat, Padre? Halos ang sa mga tao ni akan ako. Ha? Ako'y nagpasaan sa ilang mga sala. Mao, Padre? Kuan sa Pinong. Oo. Na ako'y nahunauna ang paagi nga kining lugar. Mura naman ig Sodom o Gomora. Nga naman, Padre? Daghan ng mga kayong mga kasalanan ning napitay labi na sa mga asawa. Unsa may mga sala sa sawa, Padre? Nakasa sa ilang bana. Nangabit ng laki. Pagkadakong saan yana. Mao nga kinahanglan nga mukumpisal gyud na sila sa ilang mga sa. Pero nabungog na ko sa ilang mga sa. Kanang mga pangabit. Oh, grabe. Nabungog na ko. Unya, Padre? Mao na nakahuna-huna ko nga usbo na lang ang patakaran. Ipaagi na lang pasumbingay. Unsay pasumbingay, Padre? Karong Domingo, inigmisa nako, isulti ko sa mga asawa o mga kababayan nga dili na musulti nga nangabit sila, nga nanlaki sila. Unsaon naman ang Padre? Ipaagi nilang pasumbingay. Ingno na lang nila nga, napiksan sila sa tubig. Mao ka na diha, napiksan sa tubig. Napiksan sa tubig? Oo. Og buti pasabot niya na nga nakasa sila sa ilang pagkaasawa. Ah. Nga nanlaki sila. Mao nga napiksan sila sa tubig. Napiksan sa tubig. Maisad. Moto nga pagka-Domingo, giwali din sa pari ngadto sa nanimba. Nga kadtong asawa nga makasa, ipaagi nilang pasumbingay o mukumpisal sila. Busa, mga igsuon, mao ka na ang inyong pagabuhaton sa mga asawa nga nakasa sa ilang bana. O kung mo kumpisal man mo, ipaagi na lang sa pasumbingay. Nga inyo pang isugid ang inyong mga sa, muingo na lang kamo nga, napiksan ako sa tubig, Padre. Ipasabot niya na nga nakasa na kamo sa inyong mga bana. Osbo na ako, napiksan ako sa tubig, Padre. Maura ka na, ha? Nakasabot na ako ni Ana nga nangabit kamo, nakasa kamo sa inyong bana. Napiksan ko sa tubig, Padre. Napiksan sa tubig. Mao na kana ang ipanugid sa mga asawa nga nakasa sa ilang bana. Ipaagi na lang og pasumbingay. Napiksan sa tubig. Unya, kining pare, di mangidain ni sila permanente sa kaparokya. May abot yun ang panahon nga doon na resapling sa mga pare ba. Mo to nakigsulti ka nako si Padre Castor. Unsa, Dre? May abot na ang panahong Pinong nga ibalhin ako og parokya. Unya, Dre? Lain na sang pare ang masahin din og ako masayod kung tagaan ba kong panjiro o asa kong parokyaha dapita. Kinsa man kayo masayan din, Dre? Di ba kasi Padre Leo Cabaho o si Padre Dennis Asido o si Padre Floritonde? O si Padre Josue. Joshua, no? Wasad ko masayod og kinsa Pinong. Mingaon dyan ko ni mo, Dre, eh? Ayaw lang kabalaka Pinong. Hangyo na ko ang pare nga mupuli ka na ko dinhi nga ipabilin ka dinhi sa simbahan. Kay suhito ka na sa mga pasikot-sikot tining napita. Salamat kay Dre. Mayon taw kang pare nga makapuli ni mo, Dre. Makapuli ba ni mo nakatultol sa daan paingon sa langit? Ano ba day pare nga wa makatultol sa langit? Nasa, Dre, oy. Sama atong nagpuyo pa ko sa probinsya, Dre. Nga doon ay pare nga may abot sa mong dapit. Nya, nasaag ni siya. Kay mumisa man to siya sa among kapilya. Yung kasi katultulog hay ng among kapilya. Gitawag ko sa pare, Dre. Yan siya, dong, hay ng inyong kapilya din eh. Yan ko, nga naman, Dre. Tubagsag ko, tubagsag pare nga, atong yung ko, wadi ka katultol, Dre, sa mga kapilya. Tubagsag pare nga, wa lagi dong, tultuli ko dong, bit, tultuli ko, hay nandaan, paingon sa, tultuli ko dong, hay inyong kapilya, kay tultulan ti ka, hay nandaan, paingon sa langit. Unya unsay gitubag? Pinong? Gito bang sila ko nga, ay nalanta, Dre, daan ko taon, padaw sa langit, wag ka katultol daan, paingon sa mga kapilya, daan na ba paingon sa langit. Mura ko giyog si Father Josue Cardona. Gipakatawa ko nimo Pinong. Gipakatawa ko nimo. Gisugin lang din ako ang akong asawa nga doon na bagong pare sa mdapit kay gipulihan na ang daang pare. Unya, giwelcome ginamo ang bagong pare nga mao si Padre Doming.
Padre Doming, welcome sa mong parokya. Ikaw ba ang kaabag ni Padre Castor nga karaan ng nag-alaga sa simbahan ho? Oo, Dre. Ako si Pinong, Dre. May noon nga makatabang-tabang ka na ako sa mga kalihukan din sa simbahan. Ay, kabalakan, Dre. Nga katabangan ti ka. Ay, kabalakan. Ugma aduna ko'y santos nga misa nga paghimoon. Oo. Silbing unang misa sa akong pagka-assign nining dapita. Daghan sa kang manimba, Dre. O ipagbawa usab Pinong ha, nga human sa misa adunay pangumpisal nga paghimoon. Oh, mahinon, Dre. Siguro dagang kayo mong umpisa lang na. O ngano man day Pinong, nagandang makasasa ning dapita? Ay, naasad, Dre, naasad. Anala, sige tabangi ko nga, pailaila ko sa Pastoral Council o ang nagkalanlaing nga pundok, ha? Sama sa Exicom, sa Creative, sa padiha, sa Knight of Columbus, sa CWL, o kuman pa. Oo, Dre. Ako rin bahala ng tanan, Dre. Human sa daghan na mong istorya-istorya sa bukong pare, miulion ako sa bahay. Nakalitan ko nga mingaw nga mong bahay, wa nga akong asawa. Ug tuod man, dahil gayon nga akong gipailaila akong asawa ngadto sa bagong pare. Unya, nagkasulti silag maayo. Napailaila ko gyud ang akong misis. Ug silang nagpakumpisal ng pare, daghan jud kay nang umpisal. Ug dinhi nahibong ang pare. Pinong Marikara, Nganon, Dre? suod ba nimo ang mayor din Oo, Dre. Nganon di ay? Magpakuyog unta ko nimo, ngadto sa mayor. Ha? Nganon man, Dre? Mahangyo ko sa mayor nga unta ang kasada din sa parokya ayuhon niya. Nganon din kasada din, Dre? Daghan naman ko kayong libaong, daghan na piksas tubig. Lungag-lungag naman. Tinaw na Pinong. Ay, kanay kadaghanan sa mga babae nga mukumpisal sa nako. No, reklamo gyud nga napiksan sila sa tubig. Buong bitaw ko, daghan kay tingali kay mga libaong daan, mao napiksan man sa tubig. Ay, Kaya kuwara, Dre. kumpisal nila. Siing ra na, Dre. Siing ra na. Mga nindot magindahan din sa among dapit, Dre. Bagong gisimento, gispalto pa gani ang uban. Pero ano na naman yung umpisal nako nga napiksan sa tubig sa libaong gyud ko no. Nga napundong ko ng tubig sa libaong, mao kuno na. Siing lagi na, Dre. Okay ra lagi daan din sa amo. Pero Pinong, digi ko makatuo nga maayo ang daan din Kay gani laki pang imong asawa, may reklamo man sab nga napiksan sa tubig. Unsa, Dre? O lagi. Ang imong asawa, may kumpisal nga napiksan sa tubig. Kadaghan din Tinuod ang ka ba? libaong yun, no? Tinuod ka ba, Dre? O lagi. Pero digi ko makasulti nga sa ikumpisal sa asawa. Kanako sa imong asawa. Kay gidili man kana anamo. Basta klaro gyud kayo nga nadungog na nako. Tataw gyud kayong klaro. Gaong og tukma. Angay matarong gyud no? Ang tarungon gyud ba nga miingon ang imong asawa nga mao ni nga napiksan sa tubig. Pati gitingali kayo ng dahan din uy. Ha Pinong? Dili ba? Napiksan mo sa tubig ng imong asawa. Napiksan sa tubig, Laura. Napiksan sa tubig. Motor na wag kalit. Wala mo balik. Kumuna, napiksan sa tubig. Hayop! Mao kini karon ang dakong tanghaga nga nagtutuyok sa kong alipatakan, ampo nga napiksan sa tubig. Mao ba ni ang ipasumbingay lang sa pare ngadto sa mga babae o mga asawa nga nakasa silang bana? O gikumpisal kinis kong asawa sa among bagong pare? Unsa man sa inyong pagtuo? Wa kani magduwag kayo ang akong asawa kay napiksan mo siya sa tubig? Timbang-timbangan ko ninyo ng ayo. Kay katumbahon ako. Para kung nalipong ba? Unsa man og kami pasultihon? Pinong. Hi! Hello, my adlaw board. Diha, salamat, pinamungahan. Pinamungahan, Oh. lamak. La Father Dennis Asido. Igsuon ni Kwan, ni Joel. Joel Acedo. Oo. Kani plus Joel, nagtuo ko nga may pagkapariun Doon na. siya. Oo. No? Di ba? Nakulitos man eh. Kulito siya, no? Pariun po din siya kinaiya. Oo. Alkulay. Unsa na alkulit? Unsa? Alkulait. May na ako lito siya sa Kaligatos. Sige. Atong senderon si Kuan, no? Kinsa? Sige nga ito, Pinong. Pinong. Kini magod si Pinong na si asawa kaya sa doon niya. Naani siya maglagad simbahan. No, karon daghang ay makumpisal ba nga mga asawa ni Mr. Pari nga kumpisal nga nakasa sila ng bana nangabit. Murag nabungog ang pari ana. Yang mo to yang gipahibaw nga kamo mga asawa nga nakasa yung bana ay nala mo anang kuan ipagig sa pasumbingay. Saan? Napiksan mo sa tubig. Piksan sa tubig, Oh, oo. piksan sa tubig. Nagkaroon ng pari gi asay maglay lugar bago Bagong mapari. pari. Na bagong pare pero mo kadong ko pa na piksan sa tubig. Ang tong pare nga kay libaw ang karsada. Oo, itong kinapiksan. Tungginan na Pinong nanong ato tas mayor kaya tunay paayo yung karsada. Sa dindot mo kini karsada dre. O simitado man ni. Sa daghang na piksan sa tubig ay mo itong asawan kung pisa nga. Piksan sa tubig. Hastag lusno ang Pinong sa. Oh,
Hugnog sa... Ano, nagpadahan ito sa manon. Murag katutuyok ng iyong o. Ha? Paita na tinuod oy. Ang sa mga asawa na kung pisa na piksan sa tubig. Oo. Pero ang pait ato board kung doon ay wa makasaw niya, nagagas di ba o nga tinguan mapiksan sa tubig ba? Piksan ko sa tubig. Oh. Mo na nung, no? Kita di kita pa makasiguro, no? Nga nagduwa bag ko ang inyong God, asawa, yeah. nagduglay team. Tingali, wa pa sige. Siguro ditong pari nga asawa to ni Pinong. Oh, kay gipilay lang naman sa kuan. Ah. Nya makita, Makita may ka mong na pisa gamay, lang sa oh. tukuan lang, Tupad lang, na lang, bangra. manikon kahon. Mao ba? Makaila gyud ang pare kinsa ninong pisal. Yung saan mo na ni mo nung? Paita na nung. Sige lang nung saan mo Oh. na ni mo nung. Basta ka rin kung pisal siya nga Parang napiksan, lisod hindi na na ninong. siya busab. Oh, Hindi na lisod siya sa niyo eh. Oh. Paita sinuod na, eh. Ay, sa bitaw niyo lisod sura, eh. Murig di ka itong spinong. Ha? Ya, ikaw, misulti ko sa misulti. Oh, kuanong? Isa man, ikaw. Ha? Ikaw, kung ikaw pasulti, sa imong pabuhat spinong. Oo. Pag sure niya, Bordoy. Unsa man? Unsa imong kasulti Ato pinong? mga taros pero tinohol ka mo problema, no? Mukuan ko malandayo no ikay sulti spinong. Kung sa iangan yung buhaton nga nahibaw na siya nga napiksan sa ang iyang asawa. Mo na kung nagtuyok imong kunahon anong Kunahon mo na. pa ni amo. No, wa may masayo doon sa imo. O sa ning mga hitabo no? Murag ikaw man tingali ni Pero paniti sa nanong paniti. ang iyang gi patambagan na to board. Ang problema na siyang iyang asawa nga napiksan niya. Napiksan sa tubig. Oh. Pero Pero kung napiksan board, gamay ra tali pisik nga sa iyang sinina. may lang napiksan sa matinaw nga tubig. Oh, matinaw Ato nga napiksan sa mahugawng tubig. Kinahanglan dito. Kung mahugaw, kinahanglan siya manghugas. Limpyohan yun. Oh. Pero kato kung kanang nakalihay, kung nakalihay, gamay Pero lang. dili nong mailhan mi nimo. Imo lang yun ang parida ni mong asawa. Masak mahibawaan Pero, yun nimo. may bawaan ni mo. Pero, nga naman, nga nisulti ang iyang asawa nga napiksan ko sa Oh, mo piksan sa rin. diya. Mo na atong tugkaro nong. Sige. Dali nong. Unya, panalitan, ibutang tabord. Oh. Tinuod jud nga Duwa. nagduog team, laing team ang iyang asawa. Unsay may buhaton ni Pinong. Oh. Mo na Kaya diya. diya nung, imo na nang diskarte Pero mo. kani kung pisal may mong asawa no, tingin nagbasol na. Oh, Oo, ang nag-usap maayo na. ng buhaton nung, imong kumprontasyon ng imong asawa. Nga, tinuod ba day, unsa ning itabo unsa ning kuan nga nan, kung pisal ka sa pari nga napiksan ka sa tubig. Mm. Unyag may imong asawa, tinuod napiksan bitaw ko. Kanang tubig yun nga, pag-agi sa Dalban. jeep libaong napiksan ko. Napising. Oh. Oh, pero imo inon nga dili kay ang atong gisabutan naman nga ang pari atong una ni ingon man nga di na lang mo kay pasumbingay na. Oh, pasumbingay. Pasumbingay na lang. Mm. Biko ana gyud kuno ang imong asawa kun unsa ni ka tinuod. Ug agyod. Oh, Mm. kun panalitan tinuod yung mga isa pasaylo ni mga dili na Oh. siya mag-usap. Kana. Pasaylo kani kung pisal naman. mo or unsa imong buhaton, imo na nang diskarte no. Oh, Kung nagbaso doon na imong asawa. makapasaylo ka pa sa imong asawa aron dili mabungkag ang inyong pagpuyo. Oo. No? Nya pasaaro ni mga dili na kalimtan na lang Kalimtan nimo. Basta mo sa sa dili. Basta inig mo agi sa kinalihay lang yun. Oh, aron di ka mapiksan. Truck di karga. Oo, Kaya kaya- ka nag kusog ka ng pisik. Higid ang kuan, kusog Oo. ng pisik. Oo. Magtaga ka nga na magpadung nga truck. Oo, lihay gyud. Dako, lihay na ay labi na kanal. puti mong sinina. Tubig lihay gyud. Lihay gyud. Dagan gyud. Sige, sta ni dota ko. Ayaw pa pupa. Oo, Para sige. di ka mapiksan, Di di lang ba? takuto ba? Sige, sige Pinong. Nasabtalan nung kaya ni kung pisal mo asawa. Bitaw. Nagbasol na. Oo. Sige lang. Salamat sa magpadagat itong tulumanon. Gorekong pasulti ha. Dear RMN, naproblema na gagawa niya akong boyfriend. RMN Drama presents Sama sa gudin ng babayan, nag-iunaw-unaw kayo. Sinahinay na naman sa ano magkasadang. Makarelate ko. Ano, nagtingsi ka diha? Ay, sabat niya. Ginaminaw ko sa Dear RMN. Bye. Dear RMN, mga pinadaha nga suwat sa kugma sa atong mga tigpaminaw nga gihatagan og kinabuhi sa panulat ni Maria Gina Vidad ug gitambagan sa mga program hosts nga sila si Marion Matet Kabudlan ug Alden Verola. Direksyon Ray Bores, Spinner Randy Suson, Soundman Ricky Garing, Recording Editor Ariel Mangkaw. Ug dalit kaninyo sa RMN Drama.
Maayong adlaw, kumusta? Mga kasama sa tibuok kalibutan, welcome kaninyong tanan ining atong Dear RMN. Laing sugilanon sa gugma ang atong paminahon karong adlaw. O syempre, kauban gihapon ninyo ang inyong friendship sa kahanginan, Marion Matet Kabudlan, o si Mr. Parts. Right. Alvin. Doon na ka. Sige, go. Mayong adlaw na itong tanan, no? Salamat kayo sa inyong makanunayong pagpaminaw sa ato ang programa, ang Dear RMN. Inatunta nga, dili mo pulaan sa pagpaminaw sa atong mga programa, atong mga drama, o man sa atong mga preskong balita. Okay, padayon ta sa ato ang suwat tampo karon. Di na sila pulaan. Para okay. sa pagpaminaw nato kay kada adlaw laing istorya, laing sugilanon sa gugma, laing mga panghitabo. No, apan doon kay mga panghitabo no nga di gyud damhon no, labi na kung kabahin naggugma. Partner, kanang ana partner, normal man as kinabuhis tao. Usahay, mo kita no pag-ignan bitaw, nagkatawa pa kas buntag, pero sa hapon wala na naghilak na ka. Wala na gina siya. Oh. Unay baw ka ba nga mao na ang nahitabo sa tong sender karon? Ha? Uy, nunutag na ako. Ano, sa mga ato sender day. By the way, kasama na siya. O atong mahibawaan. Siya si Anami. Anang may ay. Dear RMN, ako si Ana May, 18 anyos. Og doon ako'y best friend nga maoy nakaguba sa akong kasing-kasing. Mao ni ang nahitabo. Hoy, Ana May. Masaman mo ba ka sa party niya? Kuan, naglibog pa man ko, uy. Kuwang akong budget. Mao pa? Oh, mayroon mo din mo din eh. Ano man? Umuban mo sa party niya? Oy, ati man na nang imuhang uyab ay, kanaglibog siya, kung muuban ba siya o tili. Kuwang mag ko sa budget. Dili na problema, uy. Ako na bahala nimo. Hay, swerte kay Kaday, kay na kay manluluwas. Bisan asa nga laag-laag, kauban gud ming to. Kung na ay tambungang party ang usa, kuyo gud ang duha. Ingon ana mi kasuod sukad pa sa una nga barkada pa lang mi. Ugwa pa mi magkauyab si Rod. Rock and roll! Uy, Nina. Naong sa ka, uy. Nagpalhapi mo kag-inom. Hindi, usam kay. Okay na ko eh. Hawatin sa ko na ko. Ayaw na pag-inom, ha? Kay grabe lang kahubog. Dali, Debbie. Lingkod na lang. Uy, suka manggo. Uy, ayaw pinuang tag-suka-suka, ha? Kauwaw lang ka na. Uy, naman sana man ang usa. Yung maon ni Sabna. Maugyod. Ay, ato nang ni uli, uy. Ay, ayun, ay. Ay, pagkuyog mong duha. Pagkuyog mong duha, kaya ako malaki pa ko. Hubog na kami na. Mamauli na lang ta. Una ang pirmi namong problema kung maglaag ni. Kay humo kay mag-wild si Nina. Unya, nahibuong kong hangtod karon wa pagid siya uyab. Usa ka tuig na lang ni si Rod. Aray. Kalabat sa akong Mauna na. Palabing ko kag-inom. O sige na. Imaning parahang over, oh. Si Rod. Kuan, milakaw na. Doon na pa mo siya trabaho. Sorry ha, Ana May. Saan sa man? Uy! Tuka na lagi. Nagsuka-suka na sab ka. Noong sa man ka, uy. Luyaho naman ka. Ayaw na pag-inom, ha? Kimuragwa na dyan na makauhin ang imong lawas sa alkohol. Ta, kikapoy na ko sa akong life eh. O, gano'n naman sab. Unsa naman sa nang drama ni mo, ha? Kuan, kanang... Basta gikapoy na ko. Hoy, o yan ang drama, Bi. O, inom na yung tambal, o. Para mawa na ni mong hangover. Hain naman ni si Rod. Wa man sabay. Dili sa matubag sa iyang cellphone.
At doon lang ako siya sa boarding house. Doon naman sa din eh. Uy, si Rato man ang lampay. Uy, pinsa man ron? Mura man ang doon yung nagilakasod sa lampay. Unya, unsa man ani mo? Nabisgasyo man na. Oh, tingog ni Rod. Naa sa suod. Akong idipig nga akong dugan sa bungbong. Dili mahimong barugan ako nang nahitabo ni mo eh. Uyab na ako si Anami. O siya ang akong love. Kunya ba ko sa maling atong baby? Oh, si Mina o Rod. Tunay. Anami? Sabahis ka! Ang mga driver mo! Mura ko gikulata atong higayuna. Nabungog ko sa kasayuran na akong nahibawan nga napamabdusan sa akong uyabang akong best friend. Mao di ay nga wa siyang kaugalingon ng akong amiga ug permi na ning mo inom kay problemado di ay. Unya, Ayun ang iyong may gibuhat na ako! Misalig ka ninyo! Misalig ko! Kita lang. Traitor ka! Kabaan mo yung gibuhat na ako! Sakitan na sa maparehas na ako, mga traitor! Kabaan mo na ako, mga traitor! digid ko makatuo nga makahimo ini nako ang mga tawo nga akong gisalikan og maayo. Sakit man di ay kaayo. Mas may pagpasakitan kag laing tao kaysa sa mga tao nga mahal na sa nimo ug tibuok kasing-kasing ang imong pagsalig. Unya, daan pagyud ko nga dunay milagro ng duha. Kay suod man sab sila. Ug igat-igaton kay ng amiga nimo. Nadadana, ay naghilak-hilak niya. Mas maayo nang imo silang nasakpan karon nga ulitaw og daga pa mo. Usaod na kun naminyo mo, una nimo sila masakti. Pero ma'am, huwag ikabutangan sa kasakit. But, parang iwa-iwang ako kasing-kasing. Oh, natural man na. Kay bago pa man ang hitabo. Pero paglabay sa padahon, mawara na. Kinahanglan malingaw-lingaw ko eh. Dili mahimong padako sa kaguol. Anami, magsulti ta. Rod, mahimo ba? Ayaw na lang una akong samok sa mukha karon. Doon na kay obligasyon ni Mina. Pero, ikaw ang akong gimahal. Ug dili si Mina. Kung tinuod pang gimahal ko nimo, dili mahitabong matintal ka sa lain. Labaw na gid sa akong higala. Laliman ka? Wagi ka kapangitag laing babae nga imong kapahungawan? Ang ako yung suod nga amiga? Pero, siya may nakaingon sa tanan. Hubog siya. Unya, Ayun akong sultihi, ana. Bisag unsa pa imong irason, dako paghihapong sayop ang imong gibuhat. nahibaw ko. Ug sangko sa langit ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pasaylo ako, Anami. Dili ti ka mapasaylo sa imong gibuhat, Rod. Kung ako pa'y ikaw, atubang ang imong sa akong amiga. Barugi ang imong pagkaamahan sa iyang anak. Bisan ang sauna ko kunahuna, di gyud ako madawat ang ilang gipuhat. Naggutngot gyud ang akong dugahan nga nagkunahuna nga ila kong gitrayduran. Mao nga ako gyud silang gitangtang sa akong kinabuhi. Unya kalit lang nawa sa among dapit si Rod. Ug misunod si Nina. Unya milabay ang usa ka tuig. Hoy, Aname. Nag-unsa man ka diha?
Nagtungok man lang gihapon ka diha. Di ka mo trabaho. Na, naglain ang akong lawas, maoy. Eh na, ikaw day abli sa pultahan. Kay maglaba ko sa luyo. Mga adlaw, anami. Rod? Kumusta naman mo? Wa na akong mahibaw sa nahitabo ni Mina. Nakuha man ang among anak. Kay nagsige maghapon siya gwaldas. Mao ba? Katapusan mo kita. Katupang nagsultita nga gadispatsar na ko nimo sa imong kinabuhi. Aha? Anami, human mo labay ang usa ka tuig. Gipangutana gyud nako ang akong kaugalingon kung unsay akong gusto. Oo niya. Ug nangayog og sign sa Ginoo. Kung ning inigbalik na ko dinhi, wa pa kay uyab. Makikita gyud ko nimo. Aron pangayoon pagbalik ang imong gugma. Rod, Ano, May? Mahal ta ka. Hatagi ko sa katapusan kong chance. Rod. Pero, dili ko magdali. Magpaabot ko, ano, May? Magpaabot ko. Everyone says you only fall in love once, but that's not true. Because every time I see you, I fall in love all over again. She may be the face I can't forget. The trace. Love is love, and it'll be always a loving moment din sa ato ang Dear RMN. Thank you kayo sa pagpadangan sa imong sugilanon sa gugma. Ana May, kumusta ka mong tanan? Makasama niya na usap kami si Parts Alden Merula, ang atong Mr. Right. Salamat kayo, partner. Napagaw na ko tungkol sa bugnaw din. Ay, minsan kayo na. Bugnaw nga panahon, o niya nindot nga sugilanon sa gugma. Love, love, love. Good vibes lang. Maugyot. Lami pong i-greet, no? Sa ato mga suking tigpaminaw din sa ato ang RMS, sa tara mga drama gyud sa RMN. Dagang kayong salamat ninyong tanan. Hello diha, Adrian Jaime. Nga ipag-greet niya ang ating maribig ug Manoy Ronica Buenas. Nga kanunay gyud kunong maminaw na to. In fact, naghimo gyud og bangko aron makatarong sila paminaw sa gawas. Diha sa Magikay, Aurora, Zamboanga del Sur. Dagang kayong salamat. Hello po ninyo Elivo Picardal, Inaira Yoch. O, di ba? Murag ipalira guro ni iyahang apelido. O si Love Toferman. Kilig ko no kayo nga itong mga drama. Grabe makabuang. Wow! Hinahinay lang ha. Kaya madayunan ka. Bitaw. Ikaw na, Parts Aldin? Only JU. JU. Kuya Aldin, wala kay FB account. Na ako FB account, pero private lang na siya. Diba? So, ari lang tayo mag-communicate sa fan page na to. Alright? And ni Johanna Ranera or ni Orlan Cabaluna Abrigondo, Eva Jane Deliones, and Rose Black Mamintad Tigaw. Huwag naman sab sa ubang pang naminaw karon nga wa pa na ako mag-greet. Masuko na ni sila. Bayot. Stephen Hamio Bastida, hello. Nindot ko no kayong atong show. Dagang kayong salamat ha. Melissa Dino. O niya si Marites Cabarubias. Hello ka na atong tanan. Oy, hello kaninyong tanan di ay. O padayon lang kamo ha sa pagpadangat o pagpala sa inyong sugilanon sa gugma din lamang sa Dear RMN sa room 302, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Pasigit sa reko, paapas sa reko. Sila may Dadios, og ni Ellen Jane si Palay, and ni Amelin Dura Oriel, og ni Mylene Matis Pimentel, and Rosemary Ortega, og ni Rogelina Salis, og ni Marites Mulo Banawan. Agoy, wag na ako mabasa ang inyong mga family greetings, no? Pero sige lang, kay basahan na ako balik next day, okay? Okay, balik ta sa itong tambag portion. Kana, balik ta. Kinini ang si Ana May, doon na siya best friend. Unya, si Mina, kanunay lang bitawang ka ng sige lag-inom. Naibunggit siya nga mura pagproblemado yung kayo doon na siya gitago niya. One day, yan na lang nahibawan nga, napak, ganern. Ganern. Pak, ganern sa iyahang sa iyang kagalingong uyab kini si Mina na mabdus di ay unya
pastilan mao na lagi to. Mao na lagi na unsaon ta man na nga kuan. Give up gid niya si Rod. Syempre, bilib sa ko sa iyang gibuhat noon ni after a year kanibalik man ni si Rod ug giingnan man siya nga iyang gid kuno ginahuna gun sa iyang gusto niya. Iya gid kuno napamatudan nga mahal man gyud niya kini si Anime mo tong gibalikan niya unsa man angay pa ba niyang padayonon ug balik sa iyahang kinabuhi. Ay, nagbalik ko yung ano Yang gitaon. kasing-kasing. Ay, Di kay nagbalik mao ko. man wa man na dayon tong gisabak kay nakuhaan man to si Mo Nina lagi mao pero ayaw, to. dili na siya magkuan ato, mag-apas ato, di na siya ano pang busog pa magkagbalik sa imong problema nga nakalingkawas na kasi imong problema, imo paging balikan. Ngano man ka? Nga Sa nung may dili problema man, nimo. murag Oo. ikaw sa no judgmental rasad kay kastanan. Nga nung di ay nagbag-o na di ay ang tao. O niya, di ba after a year ni balik yun siya ni Anime, that only means gagi mahal gid niya si Anime. O ni andam siya nga hulipan, no? Ang mga pagkuwang, ug andam siyang magbago alang ni Anime aron ma-prove niya ang iyahang gugma ngadto niya. O di ba kung kuan gid siya kanang worth it gid siya or worthy gid siya sa love ni Anime, o why not? Ako mohatag og chance niya ngano di ay ikaw gid parts. Mo lagi. Mo bitaw nang ginaingon bitaw diri o nga may mga taong galit sa malalandi pero pag sila ang nilandi abot langit ang ngiti. Oh, di ba? Sakto sa, di ba? Oh, malandi kasi ganyan talaga ang gamot para sa inyo. Mao ka. Ang naglandi si Nina manggod pero okay raman ni si Anime. Lagi, pero pero- I hope nga magkuan paghihapon kanang ma-okay pa ang ilang relasyon ni Rod. Rod, narabay kantana, no? Saman. Katong Rod, God, nalimot lang ko. Bitaw Ala. mo ang gingon ng partner, oh. Ah. Walang matatag na relasyon sa solitirang may determinasyon. Di ba? Tinuod masad. Minguna na Sulot, may sulot. May sulot. Masakit isipin na dahil sa isang pangyayari, hindi na kayo pwedeng maging tulad ng dati. Syempre, Di ba? but pa sa ani kisa man si Nina. Sila sad. O sila po ni Rod. Pero gusto, kanini ang ako lang tambag ani ni Anime nga unta hatagan po niya og chance no si Rod kung tinuod mang gyud ang iyang gisulti nga nagbago na siya og ihagim na realize nga hangtod karon no after a year ang iyang tinuod nga gimahal mao si Anime ug unta magbago gyud siya no aron Pero- walay mausik daw nga panahon. Nasa panultihan rin partner sa atong hugot lines for the day. Pangarap ng bawat babae na maging dahilan ng pagbabago ng isang lalaking Ay, oo. gago. Di ba? Oh, bitaw, basin gago ran sa una si Rod niya karon kay dili na, di ba? Niya- Gago lang yapon. Pasilan basta maura to siya Anime ha timbang-timbangag maayo gayon kalimot sa pag-ampo ug pag pangayo og kinini ang giya sa kahitasan aron ka maka unsa ni arrive to the right decision, okay, right at the right decision para sa imuhang gugma, para sa imong kaugmaon kauban si Rod o ni bisan kinsa man nga maoy gitagana gyud para nimo. Sakto sad. So, unsa pa man? Napakain Muna to siya. Okay na kaayo. Dagan kayong salamat. Bitaw. Kanunay lang mong Kuha na lang. maminaw na. Thank you. Salamat kaninyong tanan, no? Dili lang kay kaninyo nga nagpada karon Anime, no? O gingon mamasad sa umabot pa ang mga suwat nga atong pagkabasahon. Thank you so much sa inyong pagsuporta o pagsunod kanamo kanunay. And mga Matag-adlaw. kasama, please remember, Always keep a positive and a mind. heart loving and kind, God is good all the All time. the time, God is good. Until then, mga kasama, Only here on Dear RMN. Mugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Ako si Dr. Randolph Marana Libres, nga mupaambit kaninyo sa solusyon sa mga problema hilabi na sa punto medikal. Ug ako usab si Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibog nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-ulukan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna.
akong suliran. Ayong adlaw ko ninyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Og labi na kaninyo Dr. Randolph ug Attorney Elaine. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sulat-suliran. Taguan ako sa pangan nga Alex, 23 anyos. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong kaso sa akong pagpanarbaho sa usa ka kompanya nga niya karon magbase sa Bohol. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Nakasura ko trabaho, ma. Kaayo gud anang balita, Alex. Ay, no, nahigayo na. Pakyaw-pakyaw pa na akong trabaho, ma. Unsa man sa imong trabaho, dong? Kami ang muihaw sa mga manok para baligya. Oh, kun mauna, maayo kayo, Alex, nga may trabaho na ka. Doon ako'y mayong balita ni mo, Lex. O, unsa man na, sir? Ay nakita sa management ang imong kakugihan. Mao nga nagkauyon mi, nga amo kang himuong salesman. Ha? Kuan kining madlok man ko ana, sir. Tingali bakawa ako sa halin sa mga manok. Nasayro ba yung taon kasi nga pobre kay mi sa amo, wag jud ko ikabayad kun ugaling mahitabo nga makawa ko sa kwarta. Anong maom sa nimong naon? O kung maon na ang kalakiha, wa na lang gi mag-salesman. Mao man gani nga ikaw ang among napilian nga himuon na mong salesman tungod kay among nakita nga responsable ka. Mao nga ayaw balibari kini akong gitanyag nimo. Kay higayon na kay ni para nimo. Mas dako ni og sweldo kung ikaw para sa imong trabaho. Mao nga ayaw balibari kini maong kahigayonan. Kung mao nga imong gidawat ang ilang tanyag, kinahanglan nga magmatngon jud ka. Mao lagi, ma. Balibad biya unta ako pero usaon man nga giayom jud ko pagpasabot sa mga supervisor. Ug ako masig tinuog na una nga mas dako ni siya og sweldo kaysa akong trabaho ron. Oh, basta pag-amping lang yun, anak, ha? Nya, kumusta naman yung trabaho, Alex? Naka-adjust na ko, sir. Sa unang mga higayon, naglisod jud ko pero karon okay na. Wa gini masayop sa pagkuha nimo tungod kay among nakita nga dako sad kayo ang imong sales karon. Sa sinugdanan, okay pa akong trabaho sa pagka-salesman. Pero doon na yung mga higayon nga masyort ko sa kong halin, inikwenta na. Ginagmay ra good, pero ako lang ning pakuhaan sa akong sweldo. Ug doon na si mga higayon nga, sibatan ko sa akong customer. Mao nga magkuwang gyud ang akong pag-remit apan mahusay lang gihapon eh. Apan usa kay higayon, nakurat ko tungod kay mao kini ang nahitabo. Oh, nganong imong kong gipatawag, sir? Matud sa atong auditor. Doon naman kuno kay halin nga wa nimo i-remit sa opisina. Ha? Ug matud sa atong auditor nga nikabat ni ang tanan og 98,000. Mahal ko taon na itabo na, sir. Ako mang diremit ang tanan. Unya, sa may buti pasabutan ni, ha? Nga doon na namakaka ni maong report? Oh, sir. Sige lang. Amo ning himuan og investigasyon kini maong hitabo. Uy, nga nugod taon nga mao man na hitabo, dong. Wala ko kasabot kung nga ma. Nga unta, ako magisunod ang tanang proseso sa among kumpanya sa pag-remit sa among halin. Ug ingon man ang pagpagawa sa among mga stocks. Ug nahigayon na. Wala ko na yung lapadyutiha sa akong trabaho. Unya, unsa may imong buhaton ning higayuna? Di lang kong biya sa among gipuyoan dito, ma. Ato lang yapon kung tuog dito kay stay-in man nimi. Dili ko mabiya kay abay pa lang unya. Makaingon sila nga guilty cause na hitabo. Nganong diri man nimo idakdak na ako ang tanan mi. Ngunta, naiba umaga nga akong gituman ang tanang proseso sa pag-remit sa kwarta ug ingon man ang pagpagawa sa mga stocks o sa gihimo nga investigasyon
Nakita man nila nga doon na kayo na imong kalapasan sa pagpagawa sa mga stocks. O nga nang mamasol man sa imong mga sipyat, ha? Basta kay akong gihatag nimo ang akong halin. Doon ako igihatag nimo nga mga official receipt sa pagmatuod nga akong gihatag nimo ang tanan nga nako nakauligta nga halin gikan nimo. Ug ang tanan akong ginamit ngadto sa treasury. Unya, unsaon man, ha? Nga wa man nila makita ang kwarta. O sa may buti mong ipasabot? Nga ako'y may kuha sa mga halin? Basta kay ang ako rang tumagon, maurang ako. Og dili na ko manghilabutan ang imo. Ikaw na mo'y mangitag paagi, nga imong mauli ang nawa nimong halin. Samtang nagpadayon pa ang ilang gihimong investigasyon ng inyong kaso. Pauli lang ko na sa inyo, Lex. Unya, sir. Usawa man ako pagkahibaw sa resulta, sir. Padadaan talan niya kag suwat. Unsa may unod sa ilang suwat, Alex? Ilang magtaktak sa trabaho mo. Unsa? Bisan pa man sa tanan akong pagpasabot sa taga-opisina, huwag yun sila mutuon ako. Ilan na hinungod kong gipapauli sa amo. O ilan na akong gipadadan ng suwat, gawa na sa naisalig na ako, mga ila kong itaktak sa kong trabaho. Nasya kaayo ko sa ilang nagkabuot na hukom. Kung ako mga pangutana mo, kini mo sunod. Unang pangutana, samantang higayon nga mohimo kong transaksyon, doon na dyan ko i-issue yung official receipt. Apan bisan pa ni Ana, walang yapon sila mutuo sa tanan nga akong gi-explicar nila. Ila dyan kong gitaktak sa kong trabaho. Makatrungan noon bagay lang gibuhat. Ikalawang pangutana, matod ni May, ngaya ko nung gihatag na ako ang tanang halin. Ug samantang higayon nga mohatag si May sa halin, ako man gi-issuehan og official receipt. Apan nga naman nga ako man gyud ilang gidakdakas tanan. Unsa may akong buhaton aron mutuo sila nako? Ikatuwang pangutana, wa ka na sila magkonsabo aron ako ang madakdakan sa tanan. Ikaw pa ito katapusang pangutana. Kinsa may akong dang pananing akong problema. Mahimo ba na ako nang ipa-investigar? Unsa may una na akong buhaton? Asa man ko dangop? Kinahanglan bagyog kong mukuha o akong abogado? Pila man say magasto? Palihog tabangig tabagi ko. Kini akong suliran, Alex. Maayong adlaw mga sugid paminaw, kini si Dr. Randolph Maranan Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw na po tayo tukiyon na suliran o tungod kay doktor ko man akong partner sa kabogada. Kami gapon sa kong partner karong adlaw mo imuhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga problema. Maski unsang puntuha mga sukintig paminaw, punto medikal man or punto legal. Sakto ka na, busa nila na maglangay, ipadala tanan niyo suliran pamagi sa Email ato ang email address suliran_612@yahoo.com. Facebook account, kini ang akong suliran. Pwede sad atong ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa station DYHP Cebu, 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, kung usa naman mo din ha, no, mga sukitig paminaw, okay pa ba ang live? Yes. Kami dire, Mrag, okay ra Okay kay dyan. ta. Okay pas all right, Yes. di ba partner? Correct. Dapat ingana gyud premi ang atong attitude. Ana gyud na kay dapat magmalipay yun ta. Dapat we should always be happy kay para dapat kita pod mahimo putang source of happiness o bangta. Kay kaning pagtatawa makatakon. Correct. Kaning Makakita pala mo sa kong partner karon blooming kayo. Buyag. Yes. Ana naman ikaw Proud di kay ay. ko ani akong partner. And Kaya daghani giagian ng mga panahon na pero Yes. tanawa o. Tanang mga booby traps partner no. Oh. Tanang mga Naiwasan ups din. and downs. Oh, Yes. Liko dire per naabot ra I gyud. proud you. Yes, thank you. I thank you, partner. Ana na gid na, di ba? Kita tanan kaming sa ako ang partner na apod may mga problema. Correct. Oy, ting nagtumo Natural lang yun. tambag niya kay kami wa may problema. Oy, naami kanya Naa, kanya pong oo. problema. Isig tambagay pod mi. Bumitaw makatubag sa mi sa inyong ubang mga problema Yes. gawas sa medical o sa legal. Kaya tungkol kayo na po siya may minaagian amo apo diri Correct. na amo po pwede maambag sa inyo. Correct. Nga kana po inyong mga problema ug inyong mga suliran nga gipadade rin namo, nakat-on man pod mi. Correct. Okay ba mo pod maka-appreciate pod mi nga dili na gyud ay kita oy. Yes. Kita gyud ay tanan, di ba? Correct. So mauna no ato ang letter sender karong adlaw taga Tubigon, Bohol, punto legal ta. Kung unsa ni ang mga pangutana ni Alex. Kadrama ka kanina partner atong nahibaw-an nga kani si Alex, no? Salesman ni siya, una na nabaho man gid ni siya partner no, pakyaw una yung trabaho, hinay-hinay. Unya tungod sa kakugi na uyunan man gud ni siya partner.
So gihimo or gibalhin siya sa sales. Pag sugod naka-realize siya nga medyo bugat-bugat yun ang iyahang bagoon nga responsibility isip usa ka empleyado nga naghandle sa sales, pero iyang gikuha ang challenge na ginaman pud siya nga makat-on ra niya gyud siya no sa iyahang trabaho no kung unsa gyud na ang mga naa dinha or buhat anang usa ka empleyado nga naa sa sales. Siyempre, kibaw kita nga kani magong sales partner magkupot bet kwarta. Correct. Kihala na i-documents. Natingala naman lang ni siya partner nga gipatawag siya kay matud pa kuno sa auditor na short kuno ang iyahang sales partner by 98,000 pesos. Uy, kadako ba? Dako. Natingala siya una gipapahuway sa siya sa siya patrabaho unya papahibawon lang niya kuno siya ug unsay resulta. Karon kay giing na naman siya nga di na siya pabalikon partner kay nahog naman nga nya paninglan pa siya kay tungod lagi ato nga wa lagi kuno na remit ang katumaong kwarta pero natingala siya partner nga tanan manggod niyang transaksyon na ay resibo unya dili pa man di ay siya after na niya ma-collect partner ginahatag o ginaremit man di na niya aning kaning tawag nga May dili man din niya kuman naman siya mga resibo unya kay mura man siya gilaglag pud aning May gipagawas nga why gi-turn over si May niya why siya gi-turn over ngadto kang May nga kwarta. So natingala siya kay siya na hinuoy na ipit og giduot ani mo napiti niya kasake nalibog siya sa iyahang buhaton. Correct. Sumo niya mga pangutana partner. Sa matag higayon nga mohimo ko og transaksyon, doon na gyud ko i-issue nga official receipt. Apan bisan pa ni ana, wala lang gihapon sila motuo sa tanan nga akong gi-explicar nila ug ila gyud kong gitaktak sa akong trabaho ay murag na ni maho gyud ning sayop. Correct. Makataranganon ba ang ilang gibuhat? Dili gyud kay Labi na siya prueba sa iyang activities partner, di ba? Naa siya mga resibo nga gi-issue. Correct. So kinahanglan gyud murag naay sayop sa investigation, murag naay sipyat ang management ani Ang partner. accounting ani mo nasayop siguro. Ug ang audit ug partner nasayop sila og pinpoint siguro kung kinsa gyud sad-an ani. Kay sigon mong gud sa ako ang nasabtan sa drama ganina ug sa suwat ani ni Alex, ang kaning kwarta although mudawat siya di man niya kuptan, ginapasa man niya kang May. So, I think how ang investigation nga nahitabo. So, murag dili kaayo fair on your part kung tinuod Alex ha kaning imong gipadana mo nga suwat ug kaning imong giingon namo nga matag transaction naa man gyud ay kay gi-issue nga resibo ug naasad kay proof nga imuha nang na-remit dito sa kumpanya. Correct. Kay kung naa man kani then dapat dili sila mawagtangag pagsalig nimo. Correct. Okay? Kano ang pangutana partner, matod ni May nga iya kunong gihatag nako ang tanang halin. Ug sa matag higayon nga muhatag si May sa halin, ako man siyang gi-issuehan og official receipt. Apan ngano man nga ako pa man gyud ang ilang ginakdakan sa tanan. Unsa may akong buhaton aron nga motuo sila nako. Nag-investigation ba gyud ni og klaro mo sa na akong pangutana partner kay wa mo kay naklaro sa drama ganina kung gipatawag ba gyud mo or katong walang kapasudla no gipatawag ba gyud ka gipa-issuean ba gyud ka notice to explain para ma-air nimo ang imong side o mapakita nimo kanang imong mga giingon nga documents to prove nga ni-issue gyud kag resibo nga wa gyud na nimo na dispalko ang kwarta kay kung wala na nila gi-follow wala na nila gibuhat then sayop ang management. Correct. Maglisod sila ana. Dapat pwede ka mo reklamo. Katulong pangutana partner, wala kaha kini sila magkonsabo aron nga ako ang madakdakan sa tanan. Oy. Posible sad. Di ta kaingon, di ta katel kay ngano man nga ikaw naman lang gid ang giduot na naman di kay mga resibo gihatag. It could be anything. It could be nga nasipyat na gid sila, nituos sila ni May. Pwede sa gyud tinuod bitaw no nga nagkonsabo sila. Nga kasi naay problema naa sila problema, guna pa rin sila gitabunan, so posible niya, ikaw na lang hinuon may giduot. It could be anything. Ang importante is, dapat i-fight na yung katungod niya, mo reklamo ka. Kung ma-investigate nagbalik partner, Yes. yan naman makita ang katag partner. Kaupat o katapos ang pangutana, kisa may akong dangpa ning akong problema, mahimo ba na ako nga ipaimbestiga? Unsa may una na akong buhaton? Unsa mang asa mang kumudango? Kinahanglan ba gyud kong mukuha og akong abogado? Pila man say gasto? Okay. Siguro manggod sa imuhang gipadana mo nga suwat ningon manggod ka nga nawagtangan na silang pagsalig nimo. Akong pagsabot-an na is gitangtang nakagtrabaho. Kana ang gitangtang nakagtrabaho, maglisod na ka og demand nga magpari investigation ka. Although pwede ka musuway, no? Magpari investigation ka, muhangyo ka dito. Pero kung gusto gid ka mo dali,
ako pa nimo mo diretso na lang ka dito sa Dole. Department of Labor and Employment sa Dole. Dole, oo. Dito sa RAB, Regional Arbitration Board. Taga-asam ni siya Bohol, na may RAB din ha, Dole din has Bohol. At to dito reklamo nga na dismissed ka illegally. Reklamo dito illegal dismissal. Kay karon man good partner, ang procedure ko din ha sa Dole, di naman good na naman goy requirement nga before ka maka-file yun dito og imuhang kaso, kana ilang ging nga single entry, pwede pa man good na sila before mo file ang kaso, gusto man good sa Dole nga sulayan sa paghusay ang employer o ang employee, ang empleyado ang kumpanya. So mura na siya kung sa mga ordinaryong kaso pa mura siya agi paglupon ba. Pero adto na gyapon na ditong Dole. Anang higayon na di pa man gud ka kinahanglan pa og abogado. Correct. So mahimo nga mo adto ka dito grab uni imong inang ipa single entry lang sa ninako sir. Kay para mapatawag ang taga management ni imong isulti dito nga mo na tinuod amon unsa imong gusto nga ganahan ka ipa-investigate nga naman day kay proof unya hopefully magkahusay mo ana diha nga punto. Ug di man gani gyud then mapugos kita og file all the way sa kaso dito sa Dole. Sa RAB. Okay? Okay, mga sugiti paminaw, hinautuntan na po may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Dr. Randolph Maranan Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Adlaw.